Si Isberhil, ako sang tagaan og bahag mga idol. Isberhil, Oh. ning na ako'y bag nga gihatag, boss. Na ako'y gihatag nga bag ni Bayramon ug ni Migo Kulapo. Ya. Nya, masig ganahan sa katagag bag ba? Oh. Ana. Ha? Indot kayo na. Sige ganang ganahan ka kanang salikbay ba dres ko bag ha? Lagi. Oh, tagaan di ka hapita ko tus balay karon. Oo nya Ming- sa ko sa. Og malaghay. Karon na lang gyud ganaamo ko diha basin og Magdampog tubig. kadiot lang kayo na bagman nga kuan gamay ra ba kanang burog sudlan nag sinsiyo, mga tabako, mga oh. Agian lang ko diha na dito. Ana ko mag kuan ra ato Oh, sige agi ako. Mga idol tagaan ko si Migo Kulapo tagaan ako og bag sus pataka man siya butang gud. dito na kuan. Siyang vulcanizing niya mahubog ana skilled. Ay gikuha ray. Ay nagpangita ko asang bag. Diri man to, wala na kita, wala. Tiway ang bag. Wala. Sayang. Wa man ang pingin niya. Na, nogol lagi kayo. Indot kada. Di na ba sa gud. Mm. Dalam dahulan nila di ba? Lagi oh, tagaan di ka. Yatag ko to nimo. Yatag ko to nimo. Kay Baylulong po tagaan sa tunako. Yung wala pang kukuli San Fernando. Ah. Oh, bay siguro ugma muli siguro ko kay nami hatod lubong. Ari na. Asa magrapita mo? Ah, tubig ko dayon. Ah. Ato lang ko ron dito. Sige hapita ko dito. Okay, si Bayramon gapon. Buk dito. Ubog ino. Kamo ba na inom mo to? Abi. Ah, siya to ay. Lahi siyang grupo. Oh. Ah, sige sige sige. Ito ba ito huno? Way uno. Non-stop day. Lagi uno start ba yung huno? Ah. Sige, Sbrel, lapit ako ni balay. Oh, karon ha. Sige. Mga idol, ala si Isberhil, ako ning taga-agbag. Si Migo Kulapo, giwagtang lagi iyang bag lagi. Glagot ko kay gibutang ra skilid ba karsada. Hubog lagi kayo. Nagi na sige kubog-hubog niya. Di na kay ba kuan ampings gamit. Oh, nya. Nara basig ganahan ra ka na, oh. Salamat kayo. Ha? Bay. Ha? Okay, ganahan ka na. Oo. Inani so yan Beramon. Oh, inana to kay Ramon sad. Nya, ano sa amta magtiki-tiki karon na? Ah, yara kay. Mo ko si Beramon tan. Oh, lagi ha tadari. Kuno mo kuan. Si Beramon lagi kay gahapon ni tunga kalil ko dari niya nawagtang man siya. Bro mag Ah, dito sa babaw gabi. Higla sa lantay ni Telito. oh. Ngayon ko. Ang ngayon guys, Biril mga idol oh. Sudlag mga tabako ba? Ha? Bako ko ano. Okay kaya. Lumboy. Lumboy. Nya magparty ta dire. Na siguro mga 27 anak lang siguro mana manana ba? Oh, oral city. City kuan mga tiki-tiki boys magpartiho na to. Isberhil. Sige. Yeah, Sige bay. Ay na lang to si Bayramon nga ningon to si Sir Chris dito nga kining magpa-party ko ng mga tiki-tiki boys. 27. Oh, mga 27 lang or 28 na. Wala ino karon. Sige. Ah, Sige, Seb. magpalumba tag inom og tiki-tiki. Okay.